Mga kapaglaom, Happy New Year 2025 kaninyong tanan ug Happy Midweek. Anaa na gayud kita sa bagong tuig ug bagong kinabuhi. Salamat sa Dios sa iyang pagtabang nga bisan pa taliwala sa mga paghagit sa milabay nga mga tuig. Nagpabilin nga makalabang kita tungod sa iyang gugma. Dalaygon ang atong Dios. Karong bulan sa Enero ang kinatibuk ang titulo sa atong matag inadlaw nga devotional alang sa mga hamtong giuluhan og basin kita may kalimot. Kini gisulat ni George Knight. Iya kini gisulat sa lig-on nga pagbati nga ang Dios maoy nagmando sa Iglesia Adventismo nga usa ka kalihukan sa tagna, hinay nga usa lamang kalaing denominasyon ug ang kapeligro sa pagkikalimot kung giunsa pagmungda kini sa Dios. Ang atong hilisgutan karong Enero 1 giuluhan og ang mga bato sa handumanan. Ang atong teksto makita sa Josue 4:20-22. Og kadtong napulo og duha ka bato nga ilang gikuha sa Jordan, gipahaluna ni Josue dito sa Gilgal og namulong si Josue sa mga anak sa Israel nga nagaingon, sa diha nga ang inyong mga anak mangutana sa ilang amahan nga nagaingon, unsa bay kahulugan niining mga batuha? Nan, suginlan ninyo ang inyong mga anak. Sa pag-ingon, ang Israel mitabok niining Jordan sa ayutang mamala. Mga kapaglaom, kadtong mga batuha, dili lamang mga karaang bato. Ang matag-usa niadto, mga bato sa handumanan, ang mga bato sa kasaysayan. Ang mga bato ordinaryo lamang sa ilang kaugalingon, sama sa ubang mga linibo nga bato sa bukid sa Palestina. Apan kining mga napulog duha, nagapunting ngadto sa usa ka butang. Nagatudlo kini balik ngadto sa kasinatayan sa Israel. Ang Biblia may usa ka libro sa kasaysayan nga gibase ngadto sa sunod-sunod nga paghitabo, gikan sa paglalang og sa pagsulod sa sala, padulong sa pakigsaad sa Dios kang Abraham sa Exodus, sa pagkabihag sa Israel ug sa ilang pagpahiuli. Ang pagkatawo ni Jesus gikan sa birhen nga babae, ang ilang walay sala nga kinabuhi, ang ilang pagkabanhaw, ang iyang kaduhang pagbalik. Busa ang Biblia usa ka libro sa handumanan sa mga milagrosong paggiya sa Dios sa iyang katawhan. Sa dihang ang mga iglesia mawad-an sa kamahinungdanon ni anang mga handumanan, sila adunay problema. Maanod sila gikan sa ilang gipunduhan ug mga wala sa ilang dalan. Sa Hudiyo-Kristiyano nga pagdumala, ang pagkawala sa dalan nagasugod sa paghikalimot sa nangagi. Ilabi na gayud sa paghikalimot sa miaging paggiya sa Dios kanila. Kung mahitabo kini, ang mga Kristohanon mawad-an sa ilang kaugalingong kahibalo kung kinsa sila. O kauban sa kulang sa pagbati sa kung kinsa sila, musunod ang pagkawala sa ilang misyon o katuyuan. Human sa tanan, kung wala kita may balo kung kinsa kita sa atong mga relasyon sa plano sa Dios, kung sa may atong ikasigilon sa kalibutan. Ang mga Kristohanong kasaysayan na simbugan sa mga reliyosong pundok nga nahikalimot kung asa sila gikan ug ang resulta, wala sila pihong direksyon sa malabot. O kining paghikalimot mao'y tinuod nga pagsulay sa Adventismo. Dili usa ka sulagma lamang ang nagakatigulang nga si Ellen White nagpasidaan sa mga magbabasa ni ining hilisgutan. Sa pagsubli sa atong nangaging mga kasaysayan, nagsulat siya. Ingon nga nakapanaw sa mataglakang sa pagpauswag sa atong kasamtangang mga kahimtang, ako musulti, dalaygon ang Dios. Sa akong pagtanaw kung unsang nabuhat sa Dios, napuno ako sa kahibulong ug uban sa pagsalig kang Kristo ingon nga mga pangulo. Wala kitay angay nga kahadlukan alang sa umalabot. Gawas kung kita makahikalimot sa paagi nga ang Ginoo nagmando kanato sa iyang pagtulunan sa atong nangaging kasaysayan. Samtang atong nakita sa atong panaw pinaagi sa kasaysayan sa Adventismo ni ining tuig, ang atong iglesia adunay kaugalingong mga batong handumanan. Kung atong pasagdan kini, maanaa sa peligro. Kapag laom, dili gayud nato ikalimtan ang nangagi nato nga kasaysayan. Ang atong Biblia mao'y nagasulti kanato sa atong gisuguran ug atong paingnan sa malabot. Pinaagi kang Hesus, aduna kitay kaalam kung ngano siya miani sa una ug unya sa ikaduha.
Busa mahinungdanon kaayo nga dili nato hikalimtan ang kaayo sa Dios kanato. Gikan kaniadto ug hangtod karon. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit. Salamat sa imong mga nabuhat kanamo alang sa among kaluwasan. Tabangan mo kami Ginoo nga dili gayud namo ikalimtan ang imong mga kaayo sukad sa among sinugdanan nga pag-Adventista. Among handumanan sa imong kaayo kanamo nagapasabot nga ang imong gugma nagapabilin kanamo luwas kung among kalimtan ang imong mga nabuhat kanamo. Salamat sa tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.